kani atong soft drinks prank mga ka-viewers na. Kani Sprite na. Atin lisag tubig. Atong unang biktima niya kung anak ng bukoy kaysa no. Hangol kay soft drinks mga ka-viewers. Dali butang tubig ang basiyo. Tara. Korog kayo mga ka-viewers, pasensya na. Kabaw na mas nagkumot sa cellphone ko wag tudlo. Dara. Dara. Tayo mga ka-viewers Panihapon lagi mo na hangol kayo o kuan. Soft drinks na sa inyo makita Pero tingin ka una na ilisdan ako mga ka-viewers. Sa? anak ni Primer Silo. Di pa maupil akong Gcash. Ba't naman ako? Ba't naman ko na? Kayahan. Tubig mo na! Tubig mo na! Tubig mo na! Dali! Tubig mo na! Dali! Tubig! Ganyan, nagatilaw lang siya niya. Next target mga viewers na ikaduhan na itong target na cook na sad para di halata no. Ato na siya ilisdan o patis suka mga ka-viewers. Lara atay sudlag patis ug suka aron tagbaw dyan na. Atong target ay mga ka-viewers si Amelin Monchadora kay hininom kay ito siya soft drinks. Lara patis patis sakto-saktohon lang and suka ang sad tagbaw din sa Amelin ron. So napakoy sili, butang tanaw sili, wala mo koy sili mga viewers. Butang na ito tubig, karo managhan. Tubig. Mura nag-cook mga ka-viewers na. Nindad na kayo. Ato silang panidaan kung namarog na ba. Ipamarog nila, ato ilisdan nilang cook, ilang soft drinks. Mga tabi at naman dara na marog ng mga viewers sa tuilis dali-dali ang soft drinks ni Amelin no. Dara. Hi, Melts. Duha mga ka-viewers itong target mo na naka-green mga ka-viewers si Amelin naman si Dora namili pa silang sudan. Sige pili lang sudan diha day Amelin. Humin karon main tag imong imnon dam pili-pili lang lihat dam. Paabot ra ko dam ha Na, ninyo na bawag videos ninyo. No. Sugaw patis. Suga ka naman tayo. Nay, kana mau na. Nay, kung sabo na ko ay. Hi, Nay, kung sabo na ko. Ay, kung sabo na ko. Nabiktima.